Lami asabing ka ni Miga, uy. Umok kayo ba? Bingka! Bingka! Bingka man ron. Bingka! Ano ba ikaw bingka? Nagtao sa unahan. Akong doulon kaya akong papalitan sa akong bingka. Dong, mupalit ka sa akong bingka, dong. Tama-tama. Kay gigutom ko ba? Nay, init pa na imong bingka, nay? Dili na ba kayo ni init, dong? Bugnaw na? Ay, dili na rin kayo init, nay. Dobe, tanaw daw nato imong bingka. Tanawa akong bingka, dong, oh. Dobe, ako ron tanawon. Hala! Napagod lagi na imong bingka, nay. Bugnaw na pa jud kaayo nang. Kung dili ka mamalit, dong, ayaw ang daghang istorya. Abi ng dahon, be. Unsa man unto si nanay imbis palitan masuko noon. Naunsa man puto iyang bingka nga. Nasubrahan man pud sa liki. Bingka! Bingka mo diha! Nok. Hapit ng araw sa Santa Maria. Kailangan sugod ugma. Sugda na takakagalam. Bingka! Bruto man do. Uy. Nakay na maligya bingka eh. Bingka! Nang, baligya na. Alangan dong, lain po ipanghatag. Perti ko ni si nanay do. Daw nay. Tanaw to na imong bingka dali. Dong, lami, kayo ning akong bingka ba? Dobe, init pa na imong bingka. Na, bugnaw na ba kayo ni dong, ganiharan ni akong bingka? Ah, dili na lang ko na oy kay murag ni kupos man imong bingka. Makiklaro dong, oy. Imo pa kong gitawag, di man di ka mo palit. Adto na ko, oy. Mauli naman din si nanay. Magulanon man. Nay, kumusta? Nahurot yung tinda na bingka? O di ko halini, Claire, huwag na malit. Dili siguro ka kabalo mamaligya. Nay, ang binabi ako baligya, ana. A few moments later. Bingka mo diha! Bingka! Ibalik na po. Bingka! Bingka mo diha! Uy, nasi kuya oh. Akong baligyaan ani akong bingka, be. Kondisyon na jud kayo. Kuya, palit kag bingka? Dili ko mo palitan ang bingka ni mo nay. Kay kuyos na. Unsay kuyos kuya nga bag-o maning luto. Kuya, naunsa man ta? Pagluto dahil na imong bingka miga. O kuya, di ka magmaya na akong bingka kuya. Kay busok na, humok pa jud. Dobe gabi tanaw na to. Wow! Pwede na ko hikapon imong bingka miga. Init ba siya? Sige kuya, hikapa lang. Tulo ka buka ko aday, pilian ang dagkog liki ha. Sige kuya, 50 pesos ning tulo. Nya kuya, darisa ko. Salamat. Bye-bye. Lami asabing ka ni Miga, uy. Umok kayo ba? Nung si Lula, walay mamalit. Nag-star-star, maganda ang mata ni kuya. Pagkakita niya sa kong bingka, nagka-first income, pagkakit ko dayon. Bingka mo niya! Bingka! Ay, basig mauna po ning bingka kanina nga pagod. Dagko pa jud kay liki. Uy, naa si kuya oh. Target lock. Duulan ako, be. Kaya baligyaan ako siya na akong init na bingka. Ya, balik si kita. Unsa man na imong bingka miga? Init pa o bugnaw na? Bugnaw na kuya, pero di ka magmaya na kung bingka. Kagagmay, kay gliki. Humok pa dyan kaayo. Daw mi gabi tan-aw daw nato imong bingka. Dara kuya oh. Mao ni imong bingka day? Kagwapa sa imong bingka day. Pula-pula. Hutdan na lang ni kuya, tulo naman lang ni. 50 ra ni. Sige day, kuhaon ako na tanan. Dara kuya oh, salamat. Enjoy your eating. Kini ako unahon kaon bi kay gamay ug liki. Ala kanindot sa bingka ni Inday.